tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman uhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Sa gihapon Ginoo padayon kami nga naghatag pagdaig ug pagpasalamat sa imong ngalan. Nga hangtod nining mga taknaa masubay na usab ang lain nga anib sa kasaysayan sa pagsultis mga pulong sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Tuguti nga kini nga programa, kini nga istasyon, mahimo unta kining kasangkapan Ginoo alang sa pagpaabot ngadto sa mga katawhan sa mga pulong sa kamaturan nga naa pas kangit-ngitan. Tuguti nga imong kining pagadad-on ngadto sa mga dapit diin imong nakita Ginoong nagkinahanglag kayag sa kamaturan. Ug ang mga nagapaminaw sila imo Ginoo nga pagatandugon nga ilang masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila magapangalagad diha kanimo aron usab sila nga mga luwas. Ninitaknaan nagampo kami kanimo Ginoo kung doon na may mga tao nga anaa sa kahimtang sa masakiton nga lawas nga nagapaminaw niini nga programa. Tuguti Ginoong Dios nga sila samtang nagpaminaw sa imong pulong, tagaan mo ta sila special nga pagtagad. Ayuha sila sa ilang mga sakit, ilang mga balatian. Ipadama kanila Ginoo nga ang imong gahom sa unang panahon hangtod karon wala mawala sa pag-ayo og mga masakiton. Busa silang nagapaminaw karon nga naa sa ilang mga puloy-anan, imo silang pag-aayohon. Kini among ginapangayo og pagadawaton tungod lamang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga maluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisang ding dapita dinhi sa Pilipinas ug ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit sa mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Mayong gabi, mayong hapon og welcome. Og daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Well, sa dili pa higala sa gihapon sama sa atong naandan mag-iban ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong hapon. Hapon lang ko mag-text sir kay ang akong load extra na malang dos na lang ni. Unya mag-expire naman na-expire naman ko. Unya extra naman lang ni i-text lang nako daan. Maayong pagpaminaw ni Lando Orsabia og ni King Hagdon nga nagsunod ni ining inyong programa ingon man ako sir. Si King manggod ang nagsugid nga bahin aning inyong programa mao nga nakatultul ko og dinhi na gid ko kanunay nag-tune in diinhi sa inyong istasyon DYCM. Si Mawi diin sir nga kanunay ninyo nga suki sa kahanginan. Okay, daghang salamat Brother Mawi sa inyong
minaw sa atong programa. Well, niya patay basahon. Sir, doon na lang unta kami diri iyas. Pangutana man din eh. So, dili lang usa no. Kaya naan naman tayo na kuana na sugdan atong tiwasunon nga pangutana. Okay. Sir, maayong mo gyapon. Pangutana gyapon. So, sa kuana lang ni. Ay lang mo kabalaka kay tiksan ra mo og tubagon na ni inyong pangutana. Kay mag-abot magudning mga pangutana niya. Matagabi usa duha. Ang kuan kasagaran gyud usara gyud tagsaran ng duha. Muna nga ay lang mo kabalaka kay i-text ra gina kay di man nimo i-delete mintras dili pa matubag ni nga pangutana. Anhana ang delete ani og matubag na pero di pa gani matubag i-delete di pa gini nato i-delete kay aron mo matiksan kung tubago na ang inyong pangutana. Maayong gabi Brad, nag-text lang ko daan basin ma-inspire na ako Lord. Unya ako i-greet ako asawa nga gwapa si Juan Lauron og ang akong mga anak sila si Lendra, si Lorban, si Lirian, si Lorgil og si Lojon. Lojon sa pining isa si Lojon og Lordly og Linsel sa tanan na lang nga silingan diri sa Matika Ormoc. Arnel ni Brad, salamat. Okay, rigang salamat Brother Arnel Lauron dinha sa Matika Ormoc City. So ang tanang taga Matika Ormoc, salamat sa inyong pagpaminaw. Sir, doon na lang ko ias adi pa ni kay pangutana maday gihapon ni. Okay, ni apatay basahon. Good day, Brad John. Brad, muas lang unta ko bahin aning laraw. Pangutana gihapon. Sagdi lang. Di pa ni nato matagadon pero ato gihapon ning tagdon. Okay, good day, Brother John. Doon na lang ko'y pangutana kani. Ay, kanina ang sagdi lang. No, kay pangutana maday gihapon ni. Maayong hapon, Brad. Wa ko ka-reply ganina kay nakatug ko. Ay, kang kuan ni. Brad, kuan gihapon ni. Kang Brother Lauron no nga text amo ning pag text pa onya ko no maayong pagpaminaw na lang ni Brother Bombe nga nagsunod nining ato nga programa. Well, niya patay basahon kung i-great sir sila si Poy Poy og si Mirna nga nagsunod kanunay ning inyong programa. Poy, Mir, dili mi siguro nga makaanha sa birthday kay ang amo nga sakyanan dili pa siguro nga maulian gyud kay dili ialang-alang og dagan tungod kay dunay diferensya mudako unya pero among paningkamutan. Salamat. Okay, sa maning wa mani kuan pod wa mani unsa ni wala mani ngalan god no. O niya, okay, niya patay kanana ang kuan sa daghang salamat no sa kaming bautismo ni Brother Maximo Maki Istoy. Unya maayong pagpaminaw pod landang tanan dinha karon sa Barangay Patag, Kulaba, Biliran. Okay. Sir, doon ako pangutana gihapon so dili usa ni nato kuan tagaan og panahon ron kay naay pangutana nga ato nga tagaag tsansa nga atong tubagon karon. Well, ni Epa okay, pangutana gihapon man. Okay, sa dili pa si Brother Libby Higala muiban og text message pod sa ihang cellphone ato sa ipatan-aw ni kang Brother Pastor Joel Tirana kinini ang tan-awa raw da Pastor basig mo reload na pod unya hinuon no. Tan-awa kuno diha na diinggika na mga nasuras kalibutan ng atong mga viewers. Okay, salamat Brother John. No, may gabi rin itong mga higala nga suking tigpaminaw nga nabot sa itong Sibya pinaagi sa radio gingon man sa ato ang mga higala nga nagsunod pinaagi usab sa Facebook Live no. Onya welcome kamo nining usa ka oras nga tulumanon dinis kahanginan sa Jesus is our hope. Onya dinhi karon sa atong monitor atong nakita dinhi dunay 8 ka mga nag-view pero kining 8 siyam gyud gani I mean. Kining siyam dili nato ni mabasa tanan tungod kay wala man ni mag comment or wala mag like or mag share no aron ma-recognize mo na mo dinhi kamo nga mga nag-view karon. Sa akong pagsabot na Pastor
no need na tingali para nila nga ma-recognize sila ang importante nga sila nag-view. Oo. Pero kung gusto gid sila nga mabasa ilahang pangalan version, pwede ra sila mo like or mo share. Makita ra nato diri kinsa nag-like, kinsa pod ang nag-share og ang nag-message. Ano? So diya karon ang nag-message niya tong basahon kay ang mga nag-like og nag-share unya nato basahon para matingob, no? Ang mga nag-message diya karon sila si Gerardo Lobitania sa Australia ni. O niya diya sa Dede, may gabi diha ninyo dede, og ni Mami Banji dahil sa mga kabataan. Kanunay may nagaampo sa inyo. Kanya Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. o niya diya sa message, good evening brother, good sound tonight. Amen. Niya ang sumpay, hinaot dili maputol hangtod mahuman ang programa. Niya dili sobos nihatag sa feedback nga nagputol-putol ang ato ang tingog pero nabalik naman kay nadiskitaan man dayon nato. Niya diya sab si Mary Grace Kataga Katalan diya sab sa message, mayong gabi sa tanan, mayong gabi sab nimo diha Sister Mary Grace. Niya diya sab si Wilfredo Cañete ang iyang gisentin I'm listening. Diya sab si Iris Corpen ang iyang message, good evening to all watching from Nabal. Diya sab si Brother Bibel or Lobilio Masibag ang iyang message, good eve sa inyong upat pastor. May gabi sab nimo diha Brother Bibel, no? Niya diya sab si Gretchen Novela ang iyang message, maayong gabi diha ninyo watching from Cagnocot, Villaba, Leyte. Niya diya sab si Christine Gidokyo or Hidokyo ang iyang message, good evening ninyo tanan, God bless. Okay no, salamat kayo sa imuhang pagview Sister Christine. Sa pagkakaroon mao pa nitong nakita din ni sa ato ang message or sa screen, unya diay nag-message nato sa Messenger si Edgar Sevillani sa Cruising Unggoy sa Toboso. Diya sa message, good evening mga bro. Great lang ko sa akong lola og lolo og sa akong parents og tanan nga silingan nga nakadungog niining programaha. Tua sila sa Manlabay 2. Karon, Brad, salamat sa pagbasa, Brad. Okay, salamat sab kayo, Brother Edgar. Salamat pod pastor nga nagkadaghan og nagkalapad ang atong mga listener dinha sa Toboso. Pinas Calatrava. Niya sa pagkakaro day bag-ong nagsulod diya si Polakers VB. Ang iyang message, good eve mga brad. May gabi isab nimo, no? Niya maupam niya itong nakita din sa atong monitor. Akong ibalik ang panahon diha nimo, Brother John. Okay, Brother Libby, iban-iban ni po kuno na diha abi nang imong kuan. Okay, ako ni basahon kana si Brad Doming igsuona ni Brad Berting Batak. Oo, bag-una nga siyang gibautismuhan. Dungan na nila ni pamilya Brad Berting nga iyang maguwang na si Doming. Usasab na siya nga nagpaminawan sa inyong programa, si Analini. Og daghang salamat sa pagbasa, Brad. O God bless sa inyong programa. Salamat po, Sister Analin. Okay, maayong gabi kaninyo, Brad Lib. O pasensya na gyud nga panagsara ni makatext ninyo, pero kanunay jud ming nagpaminaw ninyo bisan og mag-burn out kay solar man ang among radio. Gawas lang kung mag-burn out ang CM, di jud makapaminaw ninyo. Si Analini, Ebron, Barangay Liko, Naval, Biliran. Okay, akong ibalik ang panon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta higala sa kuan kanana ang pagpadayon sa pagpangutana aning kuan ni Brother Arman Pabrua sa Toboso Negros, no? Ato na ni katulo na rong gabi. Mag-ask ko, sir, why man nga sa pagbuhat sa God sa kalibutan, iya man gibutangan og yawa aron lang magantos ang iyang mga binuhat sa daghang mga kasakit. Salamat, sir. Si Arman Pabruan sa Toboso Negros. Well, ato na nga gipasabot sa mga nangaging gabi nga wa ang Dios magbuhat o magbutang og yawa sa kalibutan kundi si Lucifer mo'y naghimo o sa iyang kaugalingon nga siya mahimong yawa. Sa dinha nga ang yawa gihulog na
dinhis kalibutan nagingon ang Ginoo alaot, ang yuta o ang nagpuyo sa dagat kay nahulog na ang yawa o ang dragon. Unya matud pa nga napuno siya sa kapungot o kasuko tungod kay nasayod siyang iyang panahon haduol na. Mao nga didto sa tanaman sa Eden si Adan ug si Iba gitintal sa yawa, ug sa diha nga nakasa si Adan ug si Iba nahimo usab nga napanunod kini sa daghang mga kaliwatan nga pasabot sa Biblia nga ang tanang tao nakasa. Isaiah 59:1 ug 2, Roma 3:23, ug sa gipasabot ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 5 versikulo 12 nga ang kamatayon miabot sa tao ug mikuyanap ngadto sa tanang mga tao sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Tungod niya na una-una sa Isaiah 59:1 ug 2 ang tao nahimulag ug nahilayo sa Dios. Og unya ang tao tungod sa sala ug ang tao nawad-an sa himaya sa Dios tungod sa sala ug ang tao mamatay tungod sa sala. Pero bisan pa niya na ang Dios nagpailob ug naghatag og kahigayunan ngadto sa mga tao nga ang taong nahilayo kaniya tungod sa sala mapabalik diha sa iyang sabakan ug makabaton og paglaom nga makaangkon pagbalik sa kinabuhi nga wala na ing katapusan. Tungod niya na gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Kung atong tan-awon ang Juan 3:16 ug 17 nagingon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Ngano man nga ang tanan nga mosalig diha kang Kristo dili man malaglag ug may kinabuhing walay katapusan tungod kay si Kristo mao ang kinabuhi. Juan 14:6 nag-ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Mao'y hinungdan kay si Kristo man ang dalan kamaturan ug kinabuhi, mao nga gipili sa Amahan nga ang iyang bugtong anak ipadala dinhi sa kalibutan aron nga ang tawo nga adunay kamatayon tungod sa sala makabaton paglaom sa ug paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi siyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Nga kunatong basahon sumala sa Juan 3:17 kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan dili aron nga ang kalibutan pagahukman pinaagi kaniya kundi aron ang kalibutan mamaluwas pinaagi kaniya. Ug nga tungod niya na mga kaigsunan kog mga kigalaan usa ka dako gyud kayong kalipay o pribilehiyo nga ang anak sa Dios mianhi sa kalibutan aron lamang kita maluwas gikan sa atong pagpakasala. So tungod niya na si Ginoong Hesus sa diha nga dinhi siya niining kalibutan na nataw siya, nabahin ang tao, dunay mituo, duna po'y wala mituo, dunay midawat, duna po'y wa mudawat. Mausad na ang kasaysayan kaniadto ug sa una hangtod ron nga ang tinuod ilhon nga dili tinuod ug ang bakak ilhon nga tinuod, may mudawat may dili sad mudawat. Ug nga tungod niya na mga kaigsunan ang punto lamang nga gisultis Ginoo nga matud pa niya, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and to all kindreds and to all tongues, and then shall the end come. Busa sa dili pa mubalik si Kristo niining kalibutan na ang unang mahitabo mao ang pagwalis maing balita ngadto sa tanang katawhan, ngadto sa tanang kanasuran ug pinulungan ug unya usa pa moabot ang katapusan. Unsa maning maayong balita kung atong basahon sa gipasabot ni San Pablo sa Roma kapitulo 1 versikulo 16 nagingon kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo katurang ning tuo kang Kristo pero og dili mo tuo aw suri na lang. O gunya nagingon unas tanan sa mga Hudiyo ug ngadto sab sa mga dili Hudiyo. Kita igsuon nabilong ta sa gitawag og dili mga Hudiyo, mga Hintil. Pero sa mga Hudiyo man o sa mga Hintil, wala kanay problema tungod kay si Kristo gipadala dinhi para sa tanan og dili lang para sa usa lamang kapundok o usa ka rasa.
ug nga tungod niya na sa pagdinhin na ni Kristo, wa gyoy mga tao ni adtong panahona nga mituo, hinungdan nga siya gipatay. Apan kung atong tan-awon, nagpili una siya og 12 ka mga tinun-an nga gitawag niya disipulo or kung disciples o kung mga sumusunod o mga tinun-an. Dinhin na buo ang pagtan-aw sa mga disipulo nga si Kristo gitawag og usa ka maayong magtutudo, the great master. Sa laktod pagkasulti, kung doon na may mga maayong magtutudlo, mas maayo pagyod si Ginoong Hesus. O nga tungod niya na, ang ubang mga tao, ang gawa sa mga apostoles, nangakabig sad mituo, pero ang dihagyod nga wa gyud pagtuo ni adtong tungura, wa namatay na lang, nalansang na lang si Kristo dito sa krus. Antod karon na aghapoy mga tao nga dili ug wa motuo kang Kristo. Apan kung atong tan-awon sa makasasala nga kinabuhi sa tao, pagkanindot nga pinaagi kang Kristo, ang tao mausab ug mabag-o. Pero dunay mga taong nagtuo, naghuna-huna nga iya ni Kristo, pero ang kinabuhi wa mausab o wa mabag-o. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 nagingon, busa ko ng tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, hinunua ang daang mga butang nangagina og ang bag-ong mga butang nahiabot na. Subuti pasabot nga si Kristo mao ang paglaom sa kausaban og kabag-uhan sa kinabuhi sa tao. Dito sa Kalbaryo sa krus, giula ni Hesus ang iyang dugo, gipakamatyan kita niya og kamatuoran niya na nga ang usa ka tawo gikan sa iyang pagkamakasasala mausab og mabag-o siya. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Maria Magdalena, sa diha nga nasakpan siya sa mga tao tungod sa iyang paglapas sa napulo ka sugo, nga nag-ingon, dili ka manapaw. Busa sa pagpanapaw ni Maria Magdalena, niabot ang panahon nga nasakpan siya sa mga tao, si Maria Magdalena midagan palayo sa iyahang mga magbabato. Sa diha nga nagdagan siya, natural nga ang imong pagdagan, imong pakusgan kaysa nagukod nimo, kay kun ang nagukod nimo mas kusog ang dagan kay nimo nga gigukod, dali karagyong maapsan. Og tungod niya na ang tumang kakusog o kapaspas sa pagdagan ni Maria Magdalena, iya kana nga gihimo aron lang mapalayo siya sa iyang magbabato. Apan sa diha nga nagsubay siya sa dalan palayo sa kamatayon, kay nasayod siya nga mamatay na siya atong tungura. Sa diha nga nagsubay siya sa dalan, unta diha na ang kamatayon, pero nakaplagan usab niya ang kinabuhi. Nganuman, kay ang tag-iya sa kinabuhi nga mao si Hesus iyang gikahibalag diha sa dalan. Bisan pa sa iyang makasasala nga kinabuhi, nasayod siya, nakadungog siya, may tungod ni ining Hesus. Og wala na siya misaylo pa, wa niya palabdaya ang kahigayunan, milubog siya diha sa tiilan ni Hesus. Mga kaigsunan kog mga kaigalan, ayaw palabya ang kahigayunan. Dawata karon si Kristo ingon nga imo nga personal nga manduluwas, ayaw usiki, ayaw palabya ang kahigayunan aron nga ikaw makabaton og paglaom alang sa kaluwasan og kinabuhi nga walay katapusan. Pag-abot sa mga magbabato ning Maria, nangutana si Hesus, unsa bay hinungdan nga kining babayhanaa inyo mang pagabatuon? Og ang mga tao nanubag nag-ingon, mauni, mauna, maokadto. Og ang ilang gisugid tinuod. Aron sa walay daghang argumento, si Hesus mitikubo sa yuta og iyang gisulat ang ilang mga ngalan. Kahibulungan kini kung imong pamalandungon. Dili man to silingan ni Hesus, huna-hunaa ka. Diin man magikan si Maria Magdalena didto sa lungsod sa Magdala. Og unya gigukod siya. Og unya nahibalag niya si Hesus. Dili ni Hesus kaila kining mga tawanang nigukod kang Maria, pero ang tanang mga butang nahibaluan ni Hesus og tungod niya na gisulat niya ang ilang mga ngalan diha sa yuta og humanyag sulat ningon siya, kinsa kaninyo ang walay sala, moy muunas pagbato ni ining babayhanaa. Karon walay usa nga nakabato niya. Nganuman ang tanan nakasala. Tanawa sa Roma 3:23, sanglit nakasala man ang tanan ug nawad-an sa himaya sa Dios.
tungod kay wala may nangako sa pagbato kang Maria, natural miila ang mga tao nga sila pod makasasala, ug niining tungura ang mga tao nabugnaw sila sa ilang tinguha sa pagsilot ug sa pagpatay kang Maria Magdalena. Kining mga tawhanaa namalik sa ilang agi, gibiyaan si Jesus dito sa dalan o gibiyaan si Maria Magdalena. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, miingon si Maria Magdalena, miingon si Jesus kang Maria Magdalena, babay, nakahukom ba sila og silot bato kanimo? Og si Maria sa dako nga pagpaubos, miingon siya, wala, Senyor. Og unya ning ingon si Jesus, dili usab ako makahukom og silot bato kanimo. Kaya ni Jesus nga maghukom siya, kay siya maghuhukom. Apan sa iyang pag-ani, dili man siya maghukom o magsilot sa makasasala, kundi sa pagluwas sa makasasala. Mao nga na malibad si Jesus, dili pod ko makahukom og silot bato kanimo, lakaw og ayaw na pagpakasala. Go unseen no more. Unsa may sala? Kung imong basahon sumala sa Juan 3:8, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Unsa tong sala nga ikamatay na unta ni Maria Magdalena? Ang sugo dias na pulo ka sugo nga dili ka manapaw. Si Jesus ngon, lakaw ug ayaw na pagpakasala. But ipasabot ayaw na paglapas sa sugo. Pero daghang nangalagad karon sa Ginoo, nagsimbas Ginoo, nagampos Ginoo, gipanamastamasan ang sugo sa Ginoo. Gihimo ang paglikay, iitsa lang na dito sa Israel, iyaras mga Hudyo. Di mo sunod niya ng mga sugos Ginoo. Unya hinoon nga ang sugos Ginoo wa nila sunda, ilang gikupitin siyaan, naghimo sila og lain sang sugo al kontra sa sugo sa Ginoo. Kining tanan mga kaigsunan, si Jesus nagpasidaan ng daan nga magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Tapos sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, nabanhaw siya ug sa dayon niyang kayab paingon sa langit, nagsaad siya nga matod pa niya sa Juan 14:1-3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang mga puloy-anan, kun dili pa mo ingon baunta ko kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam ug lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Wow na wow! Pagkanindot sa saad sa atong Ginoong Hesukristo, nag-andam saya pa dito puloy-anan, kung makaandam na siya, muanhi aron kuhaon ni Kristo ang mga taong nagapangalagad diha kaniya. Ug unya kung atong tan-awon sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kung atong basahon ang Mateo 25:31 hangtod sa 34 ug 41, nagsulti dinhi. O unya inig-abot na sa anak sa tao diha sing himaya, uban siyang mga manulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong turuno, o siya may samas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, o iyang pagatapokon ang tanang kanasuran sa tibok nga kalibutan. O ang mga karniro anha sa iyang wala, o ang mga kanding sa iyang ang mga karniro anha sa iyang tuo, o ang mga kanding anha sa iyang wala. O unya ang hari magaingon diya siyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. O unya Brother Armando nag-ingon dinhi sa 41, og ang diha sa wala nga maudatan, mingon siya, kamong mga tinunglo, pahawa kamo ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga gitagana siyawa og sa iyang mga manununda. So ang imong pangutan na nganong gibutangan sa Dios og yawa ang kalibutan, wa niya butangi yawa ang kalibutan. Ang yawa mo'y naghihimo siyang kaugalingong yawa o gitagan-an sa kalayo sa imperno, apan ang mga taong misunod ngadto sa yawa mahimong kauban unya sa yawa sa adlaw sa katapusan didto sa kalayo sa imperno. Tungod niya na, Brother Armando, tuguti nga si Kristo nga nagpakamatay didto sa Kalbaryo sa krus, tuhui nga siya muusab ug mubag-o sa atong mga kinabuhi. Kung atong tan-awon, pagbalik ang ikaduha sa
ay kaduhang Korinto 5:17, busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nangagina, tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. Tugote nga Brother Armando basta nang naminaw karon, pinaagi kang Kristo, mausab og mabag-o ang imong kinabuhi og ang yawa, ha? Adto na unya igatambog sa linaw nga kalayo sa emperno. Brother Arman, gikalipay namo nga naabot diri ang imong pangutana. Pasalamatan ikaw namo ug sa tanan nga mga naminaw karon niining imong pangutana, tungod kay ang imong pangutana mao kini ang gipahimuslan sa kadaghanan nga naminaw karon sa atong programa. Tungod niini nag-ingon ang unang Pedro 5:8, magmalinawon kamo sa huna-huna, kay ang inyong kaaway nga mong yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulog nga nangita og iyang matukob. Ayaw tuguti nga matukob ka sa yawa, tungod kay midaog na si Kristo didto sa Kalbaryo sa krus. Busa pinaagi kang Kristo, ikaw, ako, kitang tanan nga nagapangalaga diha kaniya sa adlaw unya sa katapusan, mudaog usab og atong pagabuntugon ang kaaway nga maong yawa. Brother Arman, salamat sa imong pangutana, salamat sad sa tanang mga naminaw karon. Ang akong mga kauban kumplito mi diri karon. Ako mga kauban maghatag og dugang pa nga pagpasabot niining mga bahina apan sa dili pa palihog ra gud pastor pagbasa diha sa atong mga viewers. Okay, salamat Brother Jono. Onya diya karon sa ato ang screen atong nakita diay 29 kabok nakig-uban nato karon. Sa Tagalog pa ang dami naman. Oh. Ari 31 na gyud ay kay diay bag-o pod nga nisulod. Ari karon si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Diya usab si Junior Nueva Clavis Deres Bugo. Joel Guarin Candia. Diya usab si El Silong, Edward Jenner Reyes, Angela Nonme, LJ Gambia Adlet, Judith Pipito Baring Store, Roger Saagundo Raico, Jeline Lagarisa Nunez, Desiree Leal, Riti Samort, Rose Balag, Dennis Adakit, Regina Palabrica, Carl Anthony Bernaldo, Hirtrodes Yorpo, Kev Matindel or Matindali Nogra, James Kalimpit, kinsa ni Danilia, o diam ni ininsik di gini mabasa gyud. Diya sab si Vincent Hawak Aliantos, Iris Corpen, Mark Fernandez, Linley Olela Tamayo, Senyo Muñez Oberdondon Tiquilio, Maribek Estanio Paulit or sani si basa ani Paulite ba ni? Diya sab si Gretchen Novela, Julio Serino, Leslie de la Cruz, Jenuel Ramirez Lot Chavez, Lasco Anabel Johansson. Onya diya sa message si LJ Gambia Adlet. At kuya palihog ko great ni Uncle John diha sa Lanao. Onya diri sab sa ato ang mga messages atong nakita diri nakiguban nato sila si Chris Jean Hidokyo, iyang message ang kauban niyang naminaw ang iyang lola. Onya si Pulakers VB, si Ronaldo Bragat dayni pastor, si Brother Ronaldo dayni diha sa Santa Fe Manila Brother no? Sa Santa Fe na, sa murag diha na sa Ukoy banda ng ila tingali o sa kuan ba na sa kanana ang Pandan o sa to basta Santa Fe gyud na. Onya diya sab si Tikson Yolalio, di ba ni Brother Kokong Good evening Brad, naminaw ko diri sa Doong Tinago, salamat. Onya diya sab si Jeline Lagarisa Nunez, ayong hapon watching from Manila. Diya sab si LG Gambia Adlet, good afternoon. Ako i-great, ako Lola Baste o Lolo Inoy sa Lanao, salamat. Onya diya sab si Gerardo Lobitania, doon na gyoy interruption Brad, putol-putol gyo diri sa Australia. Siguro murag diha na no, kay andre okay man kayo ang monitor, ako manggitanaw. Okay raman ang ato ang labay sa tingog. Onya diya sab si Ludimi Kanoy Suguran Kabagi, ang pinalangga ning inahan sa tong usa ka kauban diri ni Brother Merjon. Mayong gabi ninyo tanan, palihog og great kang Brother Sunny Mantos og Sister
Leticia Rosales diha sa Napog. Nagpaminawan gyud ni sila matag gabi. Daghang salamat. Okay, salamat sab kayo Sister Lodimino. O niya diya sab si Carl Anthony Bernaldo. Good PM Pastor, ako lang pasalamatan ang pagngari sa buol or buol siguro ni kaganihan. Buol kaganihan ni Bro Bibel Masibag og Brother Winnie Ibina aron pagbisita kang Brother Maki Istoy sa Barangay Patag. Salamat. Okay, salamat kayo no. Diya sab si Engineer Arnel Anciano. Diya sab si message. Good evening niyo tanan Pastor Joel, Kuya John, Kuya Libe. Akong i-greet si Mama Lolita Anciano nga naminaw karon sa Patag. May pagpaminaw diya sa imuhang pinalanggang inahan sa Patag, Engineer. Diya sab si Janet Huite or Hite. Good evening, Brad. Watching from Mahayag or Moc City. May God bless us all. Diya sab si Almudam Flores sa Tuboso, Negros Occidental. Ay ang message sinaot unta, Brad, nga imong masabtan tong mga pulong para ni sa texter ang iya nga message no nga masabtan ang mga pulong. Diya usab si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia. Diya sa gihatag nga feedback. Okay baya po diri sa kuha inyong sounds Pastor. Murag sa signal na dito ni Brother Loloy sa Australia, Ma'am Pretty. Kay diri di aman tong monitor okay raman nagsaka kanaog man ni ato ang level sa kinini ang monitor. Di asab si Gloria Ferrer, di ay message nga gipaabot nato. Good evening Pastor og mga kaubanan. Okay, salamat no. May gabi sabi niyo diya sa Toledo area. Okay, moadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad. Di pay ni sulod. Maora man gihapon no na balik ra ni. Okay, moadto ta sa unahan no sa paghatag og dugang pagtagad sa pangutana nga gipadangat din hinato gani ikatulo na ning gabi nga ato nga gihatagan og pagtagad ni nga pangutana. Ang gilatayan ani nga pangutana sa pagbuhat sa Dios or paghimos kalibutan, gituyo ba sa Dios or gibutangan ba sa Dios og Satanas aron lang gyud magsakit ang iyang makatawhan. So atong nahibaloan ang daan nga ang Dios wa gyud maghimo og yawa o kon Satanas. Mismo si Lucifer lang ang naghimo sa iyang kaugalingon nga mahimo siyang yawa tungod sa garbo. O niya kagabi niurong man ta dito sa pagpasabot mahitungod sa kininiang diha nakasala na ang tao, pagkahulog sa sala sa tao, nalayo siya dito sa Dios. Matod pas Isaiah 59 versikulo 2. Karon atong gisuta kung unsay mga pamaagi sa Ginoo aron mabalik ang tao nganha sa sabakan sa Dios. So, gisay-say na tong Brother John kanina, so doon na lang ko ikahatag nga pila lang ka mga punto. Sa diha mga higala nga nakasala ang tao, nabulag man to, ang amahan nga nahigugma sa kalibutan, maoy nangitag paagi aron nga ang tao mabalik diha sa sabakan sa Ginoo. Mao nang atong mabasa diha sa common kay nga teksto sa Juan 3:16. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nanong gihatag man iyang bugtong anak? Naghisgot sa unahan nga kun si bisan kinsa nga mosalig kaniya maluwas og dili malaglag. Kung atong tanawon mga higala, ang Roma 6:23 26 naghisgot diha mga higala nga ang tanang tao nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Sa dihang nakasala ang tao o niya nabulag ang tao diha sa Ginoo, maotong saad sa Ginoo nga iyang ipadala ang iyang anak. O niya human nga gipadala ni iyang anak mga higala, si bisan kinsang tawhana nga musalig kang Ginoong Hesus nga mong anak sa atong amahan, bugtong anak, mao gyud ang maluwas ang kadtong mga nisalig. Pero kadtong wala musalig mga higala, di gyud maluwas kay gihatagan magkondisyon nga ang musalig maluwas. O niya, wa nagyulain nga pangan mga higala nga gihatag dinhi sa yuta nga maoy makaluwas sa tao. Ato kunong basahon ang Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, mao niyo. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa
panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita suwa nagilain kadto ra gyud sa bugtong anak. Unya atong tan-awon mga higala kay nakasala naman ang tao. Sa human nga nakasala ang tao mga higala, ato kuno ning tan-awon dinhi kun unsa may gisgutan dinis balang kasulatan ang mahitungod niining ang mga sala. Okay, niabot maning sala no. Sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12, mao ning atong makita kung nganong niabot ang sala o nganong ni kuyanap ang sala sa kalibutan. Nagingon sa 12, Roma 5:12, nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo o ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasalaman ang tanang tao. So karon ato ning sulbaro ning kamatayon nga gihatag or gisulti dinhi sa balang kasulatan. Kining kamatayon na mga higala mo ni gitawag og kamatayon tungod sa pagdisobey. Kay kun atong tan-awon bitaw ang Henesis Kapitulo 3, nagisgot man to ang Ginoo nga dili kamo magkaon niini nga bunga sa kahoy bisan paghikab kay sa dihang mukaon or muhikap mamatay gayod kamo. So nalingla man gud ang atong unang mga ginikanan ni adtong pagpakita ni Satanas nga nagtakuban siya sa dagway sa kabitin nga nalimbungan gid sila nga mingon ang yawa or si Satanas nga ay dili kamo makakaon sa mga prutas dinis tanaman. So ang tao mga higala murason baya na kay di man gid tumao ang gisulti si Ginoo. Pagrason ni iba ningon si iba nga makakaon man kami sa mga prutas nga naas tanaman pero kanang nas taliwala dili mi makakaon ni ana. Kay mao na gisugo sa Dios nga kung mukaon mi ana mamatay gayod kami. Gisugdan ditog twist mga higala. So pagka human na to, ato lang mubo ng istorya, ning kuha si Adan, si Eva sa maong bunga unya ning kaon o gidad-an niya ang iyang bana nga mao si Adan. So karon nakasala sila mga higala. So dinita sa sulbad. Ang sulbad sa maong sala mga higala kung atong padayon nagbasa ang Roma 6:20 ato kunon tanawon be? Roma 6:23 day nagingon dinhi kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So ang sala mga higala ang bayad na kamatayon pero ang walay bayad nga gasa pinagis kinabuhing walay katapusan ni gala atong makaplagan kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa may gisulti diha sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagisgot diha nga kinahanglang tuohan si Kristo Jesus nga maoy manluluwas. So gikinahanglang tuohan unya sa dihang nituo ta ato usab tumanon ang iyang mga sugo. Kay ningon si Ginoong Hesus sa Mateo 7:21 dili tanan magaingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga tuwa sa langit. Unya wa say makasaka ngadto sa gingharian sa langit mga higala kung dili moagi kang Ginoong Hesus. Juan 14:6 nagisgot ya siya ang dalan, kamatuoran og kinabuhi. Way makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kaniya. So ang prerequisite mga higala bisan nakasala man ta karon atong tuohan si Ginoong Hesus, atong hinulsulan ang atong mga sala, tumano nato ang iyang mga sugo. Kay mao man na ang prerequisite o kon gikinahanglan atong agian aron maabot nato ang kinabuhing dayon. Sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Merjon ato sang basahon nato mga viewers. Dia karon si Gloria Ferrer. Iyang message pastor great ko ni Dr. Richel Canadalia bakaron hapit na ni siya magpabautismo. Permi na ni siya nagasimba diri sa Lutupan. Okay, salamat no sa info Sister Gloria nga hapit na ni siya mabautismuhe. Dia sab si Engineer Arnel Anciano, pastor itimbaya ko ni Crislin Villotes nga naminaw sad karon. May pagpaminaw Crislin Villotes.
Adiyo sab si Robinson Sabanay, good PM ninyo mga sir o pastor. Wala man siguro mabasa akong as while ago of all the planets why nga diri man gyud gihulog si Lucifer. Salamat, God bless your program. Ang iyang pangutana nga o ba kuno nato nabasahan ang iyang pangutana nga nagisgot nganong dinhi man kuno nahulog si Lucifer sa atong kalibutan. Okay, plano na kabubuton na sa Ginoo, dili ta maka-question na kay ang naghulog ang Dios man. Oh. So dili gid ta ana maka-question kay dinhi man gid gikahulog. Okay no nya di asab si Gloria Ferrer palihog og explain og unsa ka importante ang bautismo. Siguro ato lang ning lainon Brother John no ang pagtubag aning pangutana sa bautismo, Brother John. Sagdi lang naa ba kay contact number ani pastor? Ikaw na kay aron mapahibaw siya nga i-explain na ang bautismo. Ato Pero lang naa man po'y pangutana sa bautismo ug magsunod ni sila pirmi kuan na sila kay naa diri sa akong cellphone ay pangutana bahin anang bautismo. Sige, atangi lang Sister Gloria yun ya, i-chat lang ka na mo kay pirmi man ka online sa ato ang programa. O niya diya sab si Brother Will Tumakas sa Iloilo, yung message I'm listening. O niya diya sa message si Edgar Sevilla Jr. Good eve. Ato ko nang padayon og basa. Good eve diha mga brad, namati na sad mi diri ron sa Crossing Onggoy brad. Tabangi ko og ampo brad sa akong mga ginikanan nga gisangarihan og Bible study ni Pastor Jimboy Loston kada Domingo brad. Patabang ko og ampo nga unta magbag-o sila og ila nato ila tumanon sa nato ila na sa nato patabang ko kampo nga unta mabag-o sila og ila nato manon ang sugo sa Ginoo sa dili paulahi ang tanan. Daghang salamat brad. Si Mira di ay ni taga Crossing Onggoy Tumbuso. Salamat brad. Okay, salamat Sister Mira o Brother Edgar Sibilia. So ato nang i-appeal sa ato ang mga pagampo. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Merjon. Salamat Brother Joel og mga nabuo sa tanan tong suking tigpaminawan sa diin man abot itong pagsibya. Arita sa pagdugang mga higala no, sa mabu nga mga oras, ato lang po ano gamay, siguro ilahan naman ning na takol o ilahan naman siguro ning gitubag ang ako ang mga matubag ron. Ug at nanaon diha ang sinugdanan gyud Genesis, ang Ginoo pagkahuman niya pagbuhat sa kalibutan, nakaingon siya maayo. Kada human niya buhat higala, atong mabasa diha ang giingon maayo. But pasabot higala ang gibuhat sa Dios maayo. Ang pangutana ngano nga gibuhat sa Dios si Lucifer o Satanas kana higala kamut-on na Satanas. Bisan naman gani sila tao taang tanan nga binuhat sa Ginoo higala naa siya kagawasan sa pagpili. Iyahan na nga pagpili higala no. Bismo gani ang ato ang mga magtuon sa Biblia wala sad makahibalo og diin gyud gikan ang gitawag nato og sala. Diha ra gid na siya iyang gipili. Siguro higala atong tan-awon diha ang Mateo 22 ug atong basahon di ang Mateo 22 bersikulo 37 mao ni ang giingon o gipamulong. Si Jesus mingon higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong unahuna. Mao ni usa siguro higala nga nalapas sa ato nga dako nga kaaway ang paghigugma. Kay atong basahon diha ang Isaias ingon man diri siya nga mukayab siya ngadto sa langit sa 14 sa Isaias 13. Mukayab sa langit unya iyang ituboy ang iyang trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios ug magalingkod sa bukid sa tigumanan. Kay bali higala iya nga gipakataas iyang kaugalingon, iya nga gipakadako iyang kaugalingon ug nawagtang na ang iyang pahigugma sa Dios. Mao nay usa ka rason nga no pud siguro nga nahimo siya og si unsa og si kinsa na pud siya karon. Ang matag usa kanato na ikagawasan sa pagpili ug mauna ang iyang gipili higala. Ang Ginoo wala nagbuhat og daotan kundi iyang gibuhat maayo sumala pas Biblia. Ang pagbuhat og daotan naa ra gina sa mga gipangbuhat sa Dios. Hapit naman mo hupos kaya tong oras higala akong ihatag ang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat no ang pangutana mga higala nga sabtan ni natog ayo.
ato nang napasabot ug napasanto pugayo kon bahino mahitungod kang Satanas nganong gihulog siya nganhi o niya unsay iyang gibuhat o niya unsay ato sang buhaton kay ato nasayran nga ni Asyos kalibutan uban siyang manulunda ang iyang buhat paglimbong nato o niya sa 1 Pedro 5:8 nagiskot niya nga magmalinaw kamo sa nahuna managtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mong yawa nagalibot-libot nagangulob sama sa leon nangitag iyang matukob. So muna ibuhat sa yawa ning kalibutan na sa magleon higala. Ang leon, the king of the jungle na, murag nerbuson ang manap kung makadungog sa ngulob sa leon. Ang buhat sa yawa, ingon ni ana, ang mahimong tukbanon sa yawa, kadtong mga tao nga muduol, moalagad si Ginoo. Munang ang tambag niya, magmalinawon kamo sa nuna, managtukaw kamo. Kay naatoy kaaway mong yawa, no? So, ining kalibutan na nasayod ta nga ang center of attraction sa yawa kadtong mga tao nga mosunod si Ginoo kontra gid na niya moduol ka na gani sa pulong si Ginoo mutuon ka na gani o niya mutuman ka na gani sa pagtulon anas Biblia suko ang yawa pero di siya mo personal higala sa pagpakisulti nato kundi mo gamit siya instrumento tao ang iyang gamiton karong panahon na aron sa pagpugong sa imong mga handom sa pagduol, pag-alagad ngadto sa Ginoo. Pero ang tambag sa Ginoo nga atong buhaton nga magbalahutayon gid ta sa atong pagduol, pag-alagad sa Ginoo, magmainampuon ta, magtukaw ta, magampo ta sa kanunay aron ta makabarog sa batok sa mga lipat-lipat nga himuon sa yawa. Aron ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levino. Nya diya karon si Chari Rubas nakiguban nato ya message. Good evening. Minaw midri sa Mambahaw. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw no. Nya jutay na magid kay itong time. Siguro napay basahon diya nga message version. Wala na time bra pastor ako ugma na lang. Okay no, ani atong theme song. Mga higala magampo kita amog mahigugmaon ug dalangpanan nga Dios daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangini ang tanang nagapaminaw karon panalangini ang imong pulong nga makatabang sa ilang kinabuhi makapausab ug makapabag-o ug sila imong kabigon sa pagduol pagpangalagad kanimo ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Pastor Merjon Kabagi, Brother Libby Clavis, ug nining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Dihito, magaingon sa inyo. Maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Sa tanan nga